Kumusta mga ka-listeners? Maayong adlaw kanyong tanan. So karon atong suwayan og upload ning Way Hilakay. Ang gahapon unta mga ka-listeners ug sa niaging adlaw pa no. Ang akong i-upload unta ang Dungkoy Pusoy, naka-ready na gud siya mga ka-listener. Ang problema kay di kadaog akong cellphone og mix tungod kay kanang low storage na ba. Lisuda jud basta tag 2 hours di ay kay di kakaya akong cellphone. 2 hours man kapin tong Dungkoy Pusoy. Karon kay akong cellphone kasige nagka-low storage no. Kasige nagog pang move og mga kuan, mga pictures, mga video or mga audio no gipang move na ko sa memory og para lang gyud mudaog. Di gyud kadaog siya pag niabot nag space og tugig kapin, di gyud kadaog akong cellphone og mix. Muna karon imbis ang atong iuna ang Dungkoy Pusoy, kini sa lamang Way Hilakay no. Ang video kasagaran video nga vlog mao si mag-unan niya ang pag-mix awahin na kayo no, ma-upload pag pila ka adlaw para sa Dungkoy Pusoy ba nga part 2. Gauna ng video adto pero wa pa gid ma-mix no. Una yung nagtan-aw siguro ninyo kung ato tong ma-upload. Matinga mo nga awahi kayo kanang upload no yang video kay pag niagi pang mga adlaw nya nakaununa naman kung nga mag-usog na kong intro kay layo na kay tinuod tong video ha no. Murag dili masibo sa adlaw ba nga inig-upload bitaw. Ang video late kaayo una kayo ang video niya pag-upload may na late no. Nung karon ang kung siguro na lang kining Way Hilakay 1 hour ni kapin kay ug 2 hours lagi di kadaog yun ang cellphone ako perting ni suda nya samot na ron dagom kito itong gi-order na ko gahapon ba nga solar, so di man tantong makapuno pod. Ang akong power bank way na tigom basta lang di suda di samot na dagom wa masudli man way na wagi na bisag 1 bar na lang ta ba nya karon gasaksak ta nakasaksak ni sa solar kini nga akong cellphone ron para lang maka video mo na itong gisaligan ron gasaksak tayo pakita tabi yan mo ni siya gasiga-siga pasabot ani nga ning charging ang solar bisag dagom ba pero problema ni kay wagi ma tigom kaayo nga power mga ka-listener una nga dinhipo ko na apiki no sa kanang power ba sa may power ang cellphone kay nana man ko diri sa kumpayag wa na ko mulaag ba sa atong amigo no kay saon lagi nga lisod kayo ulaw na pug kayo pundo sa laing balay ba ulaw kay si pundo sa laing balay nya mata kay bawog aliwaros na tas naliwaros na dito sila mata kay bawog ba nang yan ano muna nga wala ko mulaag so, wala sa taka-upload kayo mga drama gabi naka-upload ko sa video no nga itong pagkuha na ko sa solar panel nga gamay bisag apiki sa budget pang bugas man ta mga ka-listener pero wala gigamit man lang ako pang order kay kinahanglan jud ko power kinahanglan kay ko power aning para maka-edit lang ba man nga bis pang bugas to na nagamit yung order ning solar tagkuan po 700 kapin dahil sukli pambugas gamay wapag ito sweldo man wapag sweldo sa YouTube unang apiki pagi kayo ba pero nagpasalamat yung kay kining load atong gigamit karon kang kuan sponsor ni Ma'am Grace no mga pasensya Ma'am Grace nga wata ka-upload sa tulo ka adlaw karon na lang gyud ko mo-upload ani gini lang Way Hilakay kay para makadaog akong cellphone nag-mix ba kay wa di ra man nikaabot og 2 hours di para sa Dungkoy Pusoy nga 2 oras kapin gyud perting bugata sa memory gawas lang kung akong i-outro ang iyahang video size siguro paubsan ng taman pero mahanap lagi pug maayog paubsan ang quality sa video ba mo na nga magagwanta siguro pang delete no pang delete para lang yun budaog ang cellphone ba ni kuan ngita po kung backup ani nga
i-move na lang itong mga pictures kay sayangan po i-delete ang mga pictures ba, mga memory ba, dili na mabalik ang mga adlaw no kung ma-delete ang mga maong mga pictures to sayangan ko man pang-move na lang ako no nya. Sige, dito maglangan sa itong intro no sa kuan. Way lakay ang ako lang ani siguro. Tingali mag-usog kog intro sa Dungkoy Pusoy Part 2 kay lawahi na kaayo gid. Ang video ato pagka June 3 pa man to. Nakabantay mo sa itong mga video ito mga kalusiners nga gag-vlog kog hapon. Nya ni kaugma pa ma-upload or sunod hapon pa nga na to. Awahay kay ba usahay din na lang ako butang pizza para dili murag maor gipon nang adlaw ba. Pero gaon na daan ang video. Ang pag-mix ra tungod kay di ka daw ang cellphone. Dinha kita malangan. Okay. So paminawalan ninyo no pat kay taas na kong istorya. Paminawalan ninyo ang part 2 sa Way Hilakay. O karon sa laing anib nga itong sugilanon, Way Hilakay, mga matay, mga matay! Nakatawa ko sa Piliboy, murag wa kato. Nabi na kong dili lakas angan sa Happy. Kurog na sila. Malipay gid ani si Mayor. Kay pulos mga first class ang mga siyabo. Ilaw sa nis bukiga, Piliboy. Oh, sa Mariay. Ang og ato na to ni ilaw sa ilang bahay. Mapatsi antang Mayor. Oh. Waki, ngano may ka? Next point. Animal! Mga taga-pidiya kini! Sabi ito pag Animal! Kinsa man kaya nakapiyait? Sige, Baking! Baking! Arit ang speakers dan! Dali! Bili, ipas lain ta sus kapulis. Disinyas nga, patritsuhon ta. Ayaw! Balik ka sa agi! Dali! Tukutan nila, Piliboy. Animal! Ako sige pa ang pagpadagan! Kinalang niya! Matawag ka na to si Mayor! Ay, kasaba min babayhan ng matug. Kayo min paslakan ug taong ining bakba ini. Oh, akong cellphone. Sila na tingay kay si Billy. Adto na ko tumagon sa gawas ning akong kwarto. Hello, Billy. Unsay balita ha? Mayor, gikukod mis taga-pidiya. Oh, unsay balita? Nag-checkpoint ang taga-pidiya. Mong wak niya milahos. May baking mi, pero ilang may gikukod. Animal! Paninguhaan ninyo nga dili mo manakpan. Kung mahimo, sukol mo. Doon naman kami mga kargada. Oh, ni Mayor. Paninguhaan ninyo nga makaipsot mo ang mga kanahan ko. Dili na ato. Watay tao nila diha. Busa, ipsot mo, kutob sa mahimo. Oh, Mayor. O sige, bye. Ay, kadimungkog. Tawagan ako si Hepe. Basig may ikatabang siya. Musukol ta kung maapikin na ta. Pero paninguhaan nga makaipsyo tagi kanila. Lebih siguro, nakaradyo na sila mga kauman. Sige, diretso lang. Ayaw pagulong. Diretso! Diretso! Yo, unsa na? Wala magsunod na to? Wak naman, Piliboy. Kamanga banga ani mga pulisya. Wa kagukod. Ha, nyasam talong lagi ni ha. Asa tagi, Piliboy. Bisag asa. Dili mayong mula hosta. Kung may mo, mangita tayo kapahuwayan sa unahan. Animal! Napadigihapon ng mga karaho. Sige, bagus lima! Nayoran na sila! Pas! Animal. Wa paghihapon mo na huwag si Billy. Nadakpan man kaha ang mga kanahan. Pero, nakontak na ako si Hepe. Basig may gitawagan na siya nga makatabang sa akong mga tao. Oh.
Mateo, ang mata pa ay kadiha. Katuog lang di Lourdes. Kamata pa magyug ka. Sa may pagpaabot kang tawag diha. Sama na, babae? Babae ba, uy? Katuog lang diha. Hoy! Ayos mo pagkatawa diya. Lipay biya mo. Kasi bukalit lang na yung hinoob. Tunga diya sa tong kilir, ha? Patay kita mga buhanga mo. Malukol ka ba? Ando ka yung sila dyan Sakto to si Kagana. Hey! Iya, animal. Unsa magkawake? Bili boy. May laing checkpoint. Sa! Giatay na! Panganta mo, ang inyong mga armas! Basta mo doon na ako sa kapasakira. Hidla yun ninyo! Bili boy. Tanawa kung kasya ka na. May tengon nga ni. Kainatay! Sila ni si Hipe! Ato ni! Uy, alas 6 naman buntag. Bubangon ako. Magluto ko dano para pamahon ni nanay. Una ko mato sa simbahan. Nay? Dapat na napakas nanay. Sayo ba ni siya mo bangon usahay? Nay! Nay! Oh, natuog pa di ay. Dili lang ako pukawan. Maglungag na lang ko og magluto og para sudan. Nay! Di ana linong aga. Og nakaluto na sa kong sudan para paniudto nimo, nay. Nay? Ginoo ko. Kainit nimo, nay. Gihinantan di ay ka. Wa man ka magsulti na ako. Dali. Dadon ta ka sa tambalana, nay. Dali, nay. Dre. Oh, Padre Miguel. Rosario, saan naman? Dre, nanawag na ko si Sarah ba? Tuwa ko no siya sa ospital ining lungsod. Kay gilantan ko no yung nanay. Init ko no kay Dre. Mao ba? Sige, ato na to. Basig, unsay problema ato. Tawag ka si Kanot. Magpahato ta niya sa ospital. Oo, Dre. Asa naman ni si Billy? Wa naman magpakita na ako karon din hisabay. Mateo, sa balita ron diya sa pamantalaan. Mingaw. Way patay. Uy, milagro. Abi na kung nanis sila ang patay nakitaan. Salbahisan ng killer, oy. Paminaw ko, murag demonyo na kayong utok ng tawhana. Animal yung tanahan. Murag paminaw ko, Mateo, no? Kanang tawhana, no? Kanang nagpatay at tumbabay nga bata noon. Manyakis to. Pero buang lang yung tawhana. Ngano sa dugkang iyang pamangpatyon. Iya nagong gilogos. Wala lang ang dato niya patya. Hanggaw yung kilira. Way buot. Og madakman ang tawhana. Ing naragog ko, Mateo. Kay gusto kong mutibang ang tawhana. May nang putlas kinataw ng animal. Kanang manyakis. Ilam na ba yan, Lourdes? Oh, uy. Kaon ko niya. Oh. Kadaglaman mong adlib diha. Matukan ka kinundihan na. Narugo taong masuko ka man, Mateo. Unsa ay kay killer? Isa! Masuko ka man gudiyang kalit. Saba kang paminahon! Kaon niya! Kita sa nagbasa tadig balita. Dilit ang magkakonsentrate mo da. Asat ka man. May barog ka man. Ari ko sala mo tiyo sa basa newspaper. Kay kurang ako diha. Muro sa kong gamina kong radyo. Ngaway klarong signal. Static kayo. Hilas bayaaning upawa. Bahala ka diya ay. Padre, nara si Sarah ay. Na siya sa may emergency room. Dali, Rosario. Uy, naghilak man ni siya. Ngayon magka. Day! Sarah! Padre Miguel, Oh, nagrosaryo. kumusta naman sa nanay ni mo? Huh? Padre, Oh, Sarah. Day, Sarah! Kumusta na si nanay ni mo, Day? wa na si nanay nang. Wala ko siya mabantayi. Pagmata na ako siya ginili.
Natuog siya. Ikaw nga nakaluto na ko para sa iyang pamahawag paniad to. Ako siyang gipukaw kay mananghin ako niya nga muadto na ko sa simbahan. Pero perti na di niya hinita. Dili na makatingog. Og Day Sarah. Sarah, sakit man nga dinay mibiya nato nga usa sa mga mahal nato sa kinabuhi. Pero angay natong pasalamatan nga nakapahuway na siya. Wa kaniya hatagig talisod. Tiguang na sa nanay nimo. Daghan na kaigi pamati. Labing siguro, ato na siya karon sa kiliran sa atong labahong magagagahon. Ato na lang kining dawaton. Mo'y angay natong timanan nga kitang tanan din sa kalibutan, lumalabay lang. Ang mahinungdanon, nakatuman ta sa kabubuton sa Diyos. Tingali adunay rason nganong wa na paantusag maayo si nanay nimo. Rosario, Padre. at timanon ta si Ilagre. Ipahimutan ta ang patay ng lawas. Ayaw ko pala ka, Sarah. Tabangan ka na mo. Dili ka na mo pasagdan. Padre, Igo na sa imong pagkila. Gusto na. Hello? Nganong karon kang nanawag? Asa mo? Mayor, di na mis budiga. Di na mga epiktos. Karon pa minabot, Mayor. Sige. Pabuta ko niyo diha. Nanay ko pa doon. Dili mayong anhita mag-istorya sa cellphone. Sige. Pabuta ko. Lourdes, mulakaw ko. Muadto ko sa opisina. Asa si Billy? Nasa sod, Mayor. Isira ng gate. Ngunit tanan, Mayor. Mahalon nga klase, Mayor. Unsay nahitabo gabi. Abi na mong masikwati, mi, Mayor. Kisa dihang, nakaipsot may gikan sa mga taga-pidiya. Nasango, mig usab. Kidunan na sila in checkpoint. May gani, kay sila des hippie. Og sila na mi palusot na mo. Ila mi gipatago. Pag-abot sa taga-pidiya nga, nagukod na mo. Ay, ingnan sila sa hippie nga, wa sila na-intercept nga sakyanan nga itom. Og, namalik sa agi ang mga taga-pidiya. Pero wa sila kibaw nga diha army silang dool. Gipatago. Og, bundag naming migikan dito. Hangtod nga, nabot mi dire. Kinsa kahay nagpindot sa mga taga-piniya. Kana ang wa na mo mahibaw, Mayor. Pero, sige lang. Sige lang. Mahibawaan rin na kung kinsay hudas din sa grupo. Malas lang niya siya. Ano marag nasabang mga tao sa gawas bagay? May bagong pasok. Presko kayo. Kinsa man? Si Busyong Kalabaw. Ang sikat na kayong rapist o killer sa Mindanao. Oo ba? Nagpapapil, Daniel. Mura gustong muhari din sa silda. Come in. Warden? Dali. Suot nga rin, Daniel. Sir? May bagong pasok. Kung gustong muilog si Montrono, gusto kong ikaw ang mudisiplina kaniya, Daniel. Kanabaging nga lagbos yung? Oo. Na problema ang mayor sa kagrupo. O gusto nilang tipion. Gipugan ako. Kung sa'yo gusto mo mahitabo, Warden, akong mahipos na natuwa na. Ako'y mo patay niya. Mao ba, Warden? Dili ko gustong patyon ka ng tawhana. Gusto ko lang disiplinahon mo ka na si Busyong. Kinahanglan mo respeto siya sa mga balao na sa silda.
O ikaw akong sangunan niya na, Daniel. Unsa may abilidad ang tuwanan? Gasaliglas yung gidakon. Nga murag kabaw gina ka. Maong nahadlok ang ubang mga piniriso, Daniel. Ikaw na'y bahala niya. Kung magka-problema, ako na'y bahala. Pamawa mo. Gusto kong maligo ng wailaing tao. Gawas! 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 Stoy! Ikaw! Anong huwag ka magawas? Huwag kang magkadungos kung isulti. Usap pungol ka! Gawas dito! Wa pa ko mahuman ng paliko. Gahi ka! Kinsa may kisaligan mo din, ha? Kinsa may kisaligan niyo? Anong di magkamati ko? Gawas dito! Gusto kong maligo nga karong usa! Gawas! Kunin mo ko patawason. Wa pa ko mahuman ng kaligo. Dili mo kumplito nga kung adlaw. Yamat na. Huwag ka magkailan ako, no? Nakaila ko nimo Busyong Kalabaw. Ang notorious killer of rapist. Mayo kinakailan ka. Ikaw kinsa ka pa? Uswat, tungita kag bali-baliat ka. Iyaw na do. Bad na. Wa na mauso din sa mong nataran. Gibawal na. Pwes, why bawal ako? Uswat, ubawa ka o dili? Kung nangita kag gubot, ayaw din kay gipulaan na mi anak. Ilikaya na namong kasamo. Ikaw bago ka palang pasok din Gusto na kang magpapansin. Dag ka na mong sat-sat! Isawad mo ko. Isyan mo. Kanina ako nga magkipunita din Kung di ka gubot. Kung di ka musaad nga magbinutan ka din kining bukton mo. Kiniglubag ko nini. Maibot og matangtang kini. Ug di mo na kini mapuslan pa. Ayaw, maibot ako. Maluwi ka. Ayaw. Musaad ka nga magbinutan ka o dili. Oo, musaan ako. Musaan ko. Musaan ko. Kaya pagliyok. Kaya ibalik ko ang bukog na disukit. Ayaw. Sakit kayo. Sakit ka na. Ayaw. Paplas sila na. Tarunin mo bag. Takus ka niya. Kusap niya ginubang akong buktol. Gana kay manalahos ang ibon mo bukton. Isa ba to siya? Si Daniel, alias Pretty Boy. Si Busyong Kalabaw. Ni Asia. Muris bak man tangyalin ni Daniel. Ay, bawal ko si Daniel. Naras ba Daniel nagbasa o Biblia? Ay, Daniel. Kining tanang kipamuho ni Jesus. Ngadto sa mga panon sa katawan. Pinagig mga sambingay. Ay, Daniel. Ano, baloy? Si Busyong Kalabaw. Niya sa atong balwarte. Murag, gustong murisbak. Unsa man, palawson mo nga ni. May mong dili siya kabutin mapugnan siya sa atong mga tao. Pasagday mo kaduol siya. Bay Daniel. Baloy, unsa man, di natupugan. Si buhato niya ni Pretty Boy. Ingon siya, Bay Daniel. Nya, pasagdaan lang nato siya nga muduol. Basig pagkalitan das Pretty Boy. Magbantay lang ta. Ay, rin na nga mong isan para. Dili na madagin dyan pa na. Ang pugakhang mo'y gamita. Sa itoyo mo, Busyong. Gusto ka bang mabawas kung gibuhati mo? Gusto ka mo risbak? Sulti, ako ay pasalig ni mo. Ngaway bisan usas kong mga tao nga mahilabot ni mo. Pasagdan na kanila kung sa'y buhaton ni mo nako. Sabay ipabot mo. Buhatan na ang sa may buhaton mo nako, Busyong Kalabaw. Patin ko ni mo. Sige buhatan. Huwag mo santa ni mo. Mayor pa silo ako. Tagahim usa.
sa ako ni. Pasilo ako. Busyong, O ako makasabot sa kong kibati ka niya. Sinang ginubag mo ako pagtun. Mura akong nablangko sa mga diyot. O ako makasabot sa kong kibati. Ako ang gilangkos ka sa gawas. Pero wa ako magtuo. Nga din sa suot. Ano na pa'y mas labaw ka kuskan ako. Ikaw nga. Sino ako, Mayor? Busyong, kaganiha pa lang. Wata na kaisipan nga kung kontra din sa suot sa maximum security compound. Kaganiha pa lang, giisip na kang higala. Usa ka butang higala. Kung unsa ka dito sa gawas, kalimti na. Mao na kini ang bag-o nimong kinabuhi. Mao na kining panahon na Busyong. Nga tuliron mo na ang mga hiwi mong mga binuhatan. Kining atong pagkabinilanggo. Kining mga pag-antos nato dinhi sa suod sa bilangguan. Gamay ra kini itandi sa mga pag-antos nga naangkon sa Ginoong Hesus. Karon, lauman ko. Dili ka na Busyong nga akong nailhan dito sa gawas nga usa ka kriminal. Usa ka rapist. Pagbago na. Oo, Mayor. Salamat. Salamat na giusap ni mo ako pagkatao. Salamat, Daniel. Salamat, Daniel. Salamat nga napausab nimo si Busyong Kalabaw. Wa gyud ko masayop sa pagsangpit kanimo. Gitabangan ako sa Diyos, Warden. Abi nimo, gusto ko ikaw ang tabangan nga makagawas ka dayon din eh. Kay nakita nako ang imong kabuutan. Dili ko taangay nga masu din eh. Tingali. Doon ay purpose ang Ginoo nga nung gibutang ko niya din sa sud, Warden. Tinuod ka na. Tungod kay nakita ko, nga dako kag natabang namo din sa sud. Dako kag nahimo sa pagkausab din sa sud sa maximum compound. O dako kayo among pagpasalamat kanimo. Hapit ka na makagawas din eh. Makumplito mo na ang imong serbisyo din sa sud. Gamay na lang ang kuwang, Daniel. Ug makalaya ka na. Warden. Piliboy, tanawa na. Dahil mga takipidiyay. Doon na tingali na surveillance des at bang. Bahala sila. Basta dili lang kita ang surveillance. Nung mahadlok mo sa ta? Ni atas atong baluarte. Atong amo ang mayor din he. Yabag sila. Magyan. Magyan na. Tapa ka diyot. Ano, Piliboy? Tanawar gud kinsa ng miduol sa usa ka pulis nga taga-pidiya. Tanawar gud. Nakaila mo ana, wa ba? Uyan na. Si Moklo man na, Piliboy. Ang animal. Siya di ay mo'y hudas atong grupo. Panidin niya siya. Sundi kung asa siya pingon. Kulot. Sundi si Moklo. Piliboy. Kinahanglang mahibaw ni Inis Mayor. Ganong mangutana pa man kag-asa ko, ha? Ibaw kang mayor ko. Daghan kog mga imbitasyon. Onya, mula to di ay kang ikaw ra. Nganon dili man ko nimo pakuyugon. Unsa, do na kay mga anomalya? Nasad! Pasangin lang na sabtan mo. Purbida! Ay na lang ta, Mateo. Nakailan ako nimo. Pag-ampo lang do nga dili ti ka masakpan. Makit-an tagani kang may di kagus-gakos kang babay, Mateo. Kamong yung duha nga yaon. Basig nagtuo kang di ko kamao mo gamit aning 45. Oy! Hipusa na! Hipo! Mabuto na! Mabuto na! Aw, Kainatay ka din mo, ini. Maghinanggaw ka, igo yung ka, bullseye yung ka. Ha, tingalig na limot ka. Nga dili ka mamahimong mayor kung dili patungod sa among pamilya. Ay pagkainatay! Walang ko malimot, ana! Sige, balik-balik, oy! Hipusa na! Kay mabuto na! Oh, tuan na sad. Kinsa naman sa nananawag? Ang imo na ng babae? Ay saba niya, Lourdes, oy! Babae si imong mata! Ambi ng imong cellphone. Ambe! Babae gani na, Mateo. Putlan! Tagig kas imuhang buanga ka. Mura na lang ba nagloy ang mikuyos? Saba niya, oy! Saba ka niya, Lourdes, oy! Loy, agod taon! Okay nga no, dili tinood. Mura na nagloy ah.
Pero mas may pangluy ana kay maghalang pa kanang imo. Jesus Mariusip. Ikaw, no? Libog na tanim mo. Sa una, ingon ko ni mo murag kamuti. Kaya mura sa gluya. Ay kay ngano dili tinuod. Nga mura na nagluy ang mituyos. Unya, nga na umingon kang usahay nga mura sa kamuti. Tungod sa ginakon? Dili. Aun sa mali ay. Tungod sa bulingon. Ah! Bono! Sa naman, Billy Boy. Wa man mo tubag si Mayor. Nagkatuog tingali to. Oh, wapis kulot. Wa pa ba mo balik? To, si Mayor. Siya na kayong nanawag. Hello, Mayor. Pasensya ka na, Billy. Wa din ko makatubag sa imong tawag. Nag-away pamig ka diyo Tres Lourdes. Hinampak ni babayhana. O diyaw sa may balita, ha? Mayor, naibaw na may kinsay hudas sa grupo. Kinsa siya? Si Muklo. Animal nga muklo! Giunsa niyos pagsiguro, ha? Na siya mo'y traidor sa grupo? Nakita na mo karon diri sa among nahimutangan, Mayor. May nakita may mga taga-pidiya. Murag unay gisurveillance. Unya, pagkataod-taod, nakita na mo si Muklo. Nakigsulti sa taga-pidiya. Animal nga muklo. Gikuhaan ninyong video? Oo, Mayor. Kung sa'y gusto nimong buhaton kang Muklo, Mayor. Dadaan ninyo siya sa atong safe house. Gusto kong ako'y mupanit anang animal nga muklo. Day, Sara. Wa na kay ang kabalakan, day. Napahimutang na sinanay ni mo. Si Padre Miguel mo imiabagas sa tanan. Kanus ama na to, ipalubong sa nanay ni mo, day. Napa kay paabutan niya imong mga kadugo, mga parinte. Wa na nang. Ipalubong na lang nato si nanay. Sige, day. Mas maayos sa dinuon. Aron makapahuay na kagtarong. Sige. Akong ingnon si Padre Miguel. Oh, nahala. Sige. Ikaray among giagad din tay Sara. Ato na lang siyang ipalubong ug mga adlaw. Wa na makakagipabot. Wa na, Padre. Oh, Padre. Tanawa. Oy, Oh, uy. doon na day gihaya din sa kumbinto? Kinsa may namatay, ha? Gipatay na sad ni? Mayo. Kinsa maning namatay? Akong inahan, Mayor. Oh, uy, kaluoy. Sorry. Wa ko kahibaw na. Sulti pa mo. Ako untay mo gasto sa haya. Sa lungon. Di na kinahanglan, Mayor. Wa na problema sa peranan. Sa ato pa iha. Wa na kay inahan. Kinsa man ang kauban nimo sa inyo, ha? Imong tatay? Wa na siya mga ginikanan. Siya na lang usa, Mayor. Uy, mao ba? Uy, kaluoy. Uy, suma ba? Adto na lang kapuyo sa amo, ha? Paskula kung ka. Ako'y bahala nimo nga makagraduate ka. Unsa man? Adto ka na lang sa amo, ha? Iha? Ayaw na lang, Mayor. Tari lang ko sa kumbento. Sige. Pero, ug mausab ang imong huna-huna, ayaw ka ikog sa pagsulti nako, ha? Duula lang ko. Pero, mahimo ang sabgani, kabisag anhi kang din ni Padre Miguel. Unya gusto kang mo eskwela? Sige. Ako'y mo gasto ni mo, iha. Salamat na lang, Mayor. Excuse anak ninyo, Padre. Mayor, may buhaton pa ko sa kusina. Sige. Mayor, ako lay pa eskwela, ha? Nagkomedya ka o nagbugal-bugal? Seryoso ko, Mayor, oy. Pero, og dili, ayaw na lang. Di man kumugos. Dili sa kuskusina, Yor. Kining unsa may ato nimo, Mayor? Unsa may ako ikalagan nimo? Wa man. Ni alang ko kay muhangyo lang unta ko nimo ba? Nga unta ayaw lang kay kog pikhi ng imong mga wali. Kay makadaot taw na sa akong administrasyon.
Mayor, ang nindot nga administrasyon daghan kayo ang mudaig. Bati gani ang administrasyon daghan gyud nga musaway. Pero wa ko moingon nga bati ang imong administrasyon, Mayor. Lagi. Pero wa sad ko moingon nga nindot. Ang mga tao lang ang pangutan akon maayo ba ang imong pagpadagan isip usa ka mayor. Sila lang ang pangutan na, Mayor. Siguro kakulot. Nga naaraw niya si Muklo. Nalagi siya Billy Boy. Wala na siya magulian sila ha. Nga naman. Nakahiring tingaling ang gihanting na siya. Wala na siya mapakita na to. Sige. Sublanin niyo siya. Pero ayaw ninyo patya, ha? Kung doon naman mo ipatyon, kanang sa gabal sa inyo pagkabuhaton niya sa soda. Di sa kinsa, patya! Pero siya, ayaw. Kaya irigalo ta siya ni Mayor. Reglado, Billy Boy. Sige rin namin. Tara mo. Malas ka karon mo, Klo. Hanggang dito na lang ang buhay mo. Ilin mo mo. Kinahanglan yung musibat ko din napita. Inita kayo ang grupo na ko. Naipaw na sila. Nga, doon ako'y kontak sa pilya. Musibat na niyo ko din eh. Kumusta, Muklo? Kamu gilik, kulot. Unsa may saya na ko ninyo, kulot? Billy Boy, unsa may atraso na ko ninyo? Klo, dako kayo, Klo. Usa ka sa mga virus sa organisasyon. Wala mo kamay pa, wala yung ipanulti, oy. Si Mayor na lang unya ang muhukom ni mo, Muklo. Ha? Sige. Ikanaog na ninyo, Smuklo. Nagpaabot na niya si Mayor. Billy Boy, wala mo kamay pa kung siya kung saan ninyo. Yay. Believe ba ginako ni mo eh? Believe ko ni mo. Sige na. Igawas na siya. Ayaw ko ninyo. Dali na. Pag ayo-ayo, Muklo. Kumusta, Muklo? Mayor? Mayor, sabay ko sa... Ano niyo ba kong ginari ni? Nahibaw ka ba, Muklo? Ikaw ang virus sa organisasyon. Busaangay lang nga i-delete ka dinhi sa kalibutan. Mayor? Pero, dili magutantong salbahis ba? Makamausap kong mutanaw og utang kabubuton. Nakaalagad gud ka na ako, di ba? Oo, Mayor, uy. Ibang akong tao. Mauna diha. Maunay akong gilantaw pag-ayo. Ako gud kang tao. So, nahibaw gud ka sa tanan kong mga kalihukan, di ba? Aha. Pero mibali ka man. Nga unta, pinangga ko man unta kaayo mo. Hinatagan sa tanan ninyong gusto. Pero mihudas ka man. Mayor. Kana, maunay pinakadako ni mong sa nga nabuhat diri ka nako. Mayor, uy. Wa mutraidor ni mo. Siguro ka? Wa lagi. More pa, Mayor. More pa, Mayor. Billy! Mayor! Asa ang video? Unya karon, mulimod ka pa nga dili to ikaw ang nakuha sa video. Klaro kaayo, Muklo. Bisag layo, pero klaro kaayo tungod sa imong gisulob nga sinina. Sa imong binarugan. Klaro gyud. Karon, ikaw to? O dili?
Tubag ako! Anong lang luspad ka man? Tugaan nilang ko sa tinuod. Muglo. Manggiluyon man ko. Tugaan nilang ko. Ikaw nino. Nakigdihil kas mga taga-pidiya no. Ikay tighatag og mga impormasyon bahin sa atong mga kontrabando. Di ba, Muglo? Tubag ako! Bida! Patinuan ko, Mayor! Patinuan ko, Mayor! Sa ato pa. Tinuod gini ay nga ikaw kining niya sa video. Oh, Mayor! Napiksan ko sa dugo sa inatay. Giyagtang magyud nimo smuglo. Tuasig kong utok. Hipusan na ninyo. Limpyuhin ang mga dugo sa sahog. Oh, Mayor. Mga sister, mangutana lang ko pa. Naabadiha sa Biblia nga, nag-ingon bahin sa pagtabang, o paghatag, o maayo ngadto sa isig ka tao? Dautan ba ang pagtabang? Sister, naana sa Biblia, bahin sa pagtabang, kay naa may ubang mga plastik ayo. Mutabang ko no, hay, anya di ay, magpakitang tao na di ay. Siya man na, ter, masukos Lord anak, ter. Asa ko na mabasa, sister? Naana siya. Asa ganito mabasa, Sister Siriaka? Naana sa Mateo 6, Kapitolyo 6. Ay, unsay Kapitolyo? Unsay Kapitolyo? Oh, Kapitolyo naman. Kapitulo. Kapitolyo dyan. Abi kay na may gimintin nga na magtrabaho sa Kapitolyo. Wa na'y labot, oy. Hala na. Bidas at nimo. Hala. Akong basahon, ha. Sa Kapitolyo, Kapitulo 6 sa Mateo, nag-ingon, kinahanglang magmatngon kamo nga ang inyong mga maayong buhat, dili ninyo himuon at tubangan sa mga tao. Aron lamang sa pagpasundayag ni ini ngadto kanila. Kaysa ingon ni ana, wa kamoy baos gikan sa amahan nga anaa sa langit. Oh, kita ninyo? Klaro og tataw kaayo. Mao nga kamo mga sister, kung gusto mong mutabang sa inyong isig katao, ayaw ninyo ipakita sa kadaghanan nga murag nagpasikat mo. Correct. Oy, usa naman rong oras na, oy. Magkurom na tayo. Hala na! Pautangatan ninyong puhunan diha. Ako sa huwam ko, huwam. Kumusta nagha si Daniel? Duawon ko baka siya ngadto sa munting lupa. Tingali, karong panahon na, dili na tingali ko makailan niya. Dako na gyud og kausaban ang iyang panagway. Bata pa siya nga anian ako. Katapusan na mong kita, batanon pa kaya siya. Unsa na kay iyang dagway karon? Ay, wa na ko'y balita pa niya. Unsa mo to? Maurag may mihagtok. Susihon ako. Mingaw man din eh. Unsa makadya ito? Si Kanot. Ngano Kanot, ha? May nakita kong tao nga misudi na sa kumbento. Unsa? Ugli, ugmurag may tayo sa pusil. Ginoo ko. Alakadok, kanya ko. Pagbubuang ganyan, katilaw, giniro, popcorn, nga wa masangag. Manawag ka tag pulis. Di na kanalan, re. Di lang ka. Akong susihon dito sa gawas. Sige. Ayaw pa kumpiyansa Kanot, ha? Ginoo ko. Kinsa magha ng tawhana? Asa ka tong kanahanay. Tinhira dito. Kung di tutulisan, labing siguro kawatan dito. Kit-anda gani karupiti kagaling daan akong kaldiro. Tuwa na. Ang kanahan, nagkupo-hupo pa. Huwag sa kabantay na ko ay. Lipoton ako siya sa iyang luyo. Huwag yun sa kabantay na ko ay.
Niyan ako siyang luyo. Karon kang kanahan na ka. Kiniaid. Nang Rosario? Animal ka kanot. Kasakit sa akong imong yapak ka ng kaldero. Ikaw mo rin. Shh, ayaw sapa. Aha. Tura. Midagan, gukda ka not gukda. Gukda na yan dali. Ay, ilan lang eh. Tunan, nagkadaga naman. Inahak man ka kang kanuta ka. Ang tuwan na noon. Gukdon ginako. Kainahak ba yan mo eh? Bantay ka lang ha. Bantay ka lang yun. Sakita na ba niya akong bantay ka lang yun. Oh, asam ka, Nang Rosario. Nang! Nang, siya naman. Nakasibat yun ang animal. Kinsa ka to? Nang, tanawa nang naasasawag. Papil? Pagkasalbahis daw, na. Mga awat pa, nagbilin pagbasura. Pagkasalbahis mo isama. Patay pa. Oh. Unsa ka ng papila? Kanot, Rosario? Dre, may tao nga nakasod. Kawatan tinga nito, Dre. Ha? Re, Oh. basa ko na yung papel, Re. Oh. Murag na nakasuwat. Murag paskin man ni Re. Oh. Unsay nakasuwat not. Basaha ko no not. Pa. Ako sa tarungo kay murag nagtatag ang agila. Basaha ko not. Ayaw panghilabot sa mga panghitabo sa palibot, kundi ka gustong madali ang imong kamatayon. Ginoo ko. Unsa nang? Gisota din ni gabi eh? O day Sara, og may gibilin nga suwat. Usa ka paskin. Kinsa may gipaskinan ato nang? Walay lain. Si Padre Miguel. Unsa? Mao gina akong pagtuod ay. Para gito Padre Miguel. Siguro, usa to siya sa naigo sa mga wali ni Padre Miguel. Kung mauna, kinsa ka ng tawhana ang nagpaskin ni Padre Miguel nang? Nakaila ka na? Nakaila ko kisa ng tuhanan ng Rosario. Nakaila ka, kanot? Kinsa siya rin kanot? Kinsa noy? Kinsang tawhana noy kanot? Wa na ko ilaing kinudahan pa. Kinsa lagi, kanot? Ang taong dautan. Unsa? Gitika ko not. Kanahan man ka. Kani ay... Ja! Na, kaldero to ha, kaldero. Kapaos na eh. Amo lagi trabaho gabi ang imong. Mateo? Mula ka una ko. May tambungan kong prayer meeting. Ikaw lang unay bahala din sa bahay. Sige, Lourdes. Iyawat na lang nga malangit ka. Iapil ko si mong pag-ampo, ha? Basig madugay ko ha. Kaon na niyag imo diha. Naa ka di ay puhunan. Mag-prayer meeting ni oy. Dili mi magmadyong. Inig ka human di ay. Mag-video kami. Tanahan ning asawa. Ayaw pagkatawa, Billy. Ikaw ba? Niya ka gani sa bahay. Pagmatngon anang imong isulti. Kay basig magkadungog ka ng akong asawa. Sorry sir. Unya, unsa na may lakaw ni mo gabi? Labing siguro, sir. Magmatno na to siya. Nabasa na to niya ang imong mensahe. Mao ba? Mao na, sir. Mayo kung mao ka na. Dili ba gani siya magpakahilom o magpadayon siya na ng iyang pagkamahilabtanon. Dili na gid siya makatingog pa. Pahilumon ko na siya hangtod sa hangtod. Si Daniel. Ipahuway, pwede siya higaman. Sige, ariyaw na ko. Nga naman baloy, may problema. Na, kinahanglan may bawa ni si Daniel. Sige, lakaw. Ato alag. Daniel, bay Daniel. Nga na balay? Si Junjun. Katong bagong pasok ba? Nga naman. May problema. Naghilak siya ang silda. Itong batanon nga bagong sud? Oh,
Mayor, mayor. Mayor na, mayor. Asas Junjun. Narada niya, lay. Ay, naghilak nga, nagtiko ko. Ganun na Beloy. Usam na Junjun. Gihilabtan sa taga Sputnik. Kung sa'y gibuhat nila nimo. Sultihi ko, kung sa'y gibuhat nila nimo. Ina kong gibaboy. Ina kong gibinuangan. Gitabangan ko nila. Ina kong gipatuan. Ila sila kabuk. Tulo. Nagkaila ka ba nila? Wa. Pero nagkatimaan ka sa itsura. Sige, pag ginagya po sila ng buhata. Butang kini nga dugay ko nang gipapas din ispesuhan. Pero ila ginagibalik. Si buhaton ta, Bay Daniel. Papanganda mga tao. Kinahalang matubang ko kini mga tawanan. Pagpadaag minsay sa mayor sa Sputnik. Ingna nga wak ko malipayan eh. Ibaw na sila kuno sa iboto ng itabo. Ingna sila nga makikabot ko nila sa may baskitan. Papangandama na lang atong batalyon. Ing kaso di sila madas pagpakiksulti. Lihok na bali. Bay Daniel. Pahibawon ko na ng atong batalyon. Yes, come in. Sir, ang gawas mga sakop sa Sputnik. Pag doon ay rayot kami tabo. Unsa? Mula sir, niliya din sa tubitalan sir. Oh, ang grupo ka na sa Sputnik. Kisa ilang kontra? Sila si Daniel sir. Ug ang sige-sige komando. Sila tuod. Papanganda mga tumatao sa posibleng mahitabo. Pero paabot po sa kong signal. Oo, oo rin. Usa makay nahitabo. Murag doon natin ali problema ang duha ka grupo. Daniel, na sila. Huwag na ang ilang mayor. Paabot mas kong signal. Asas Junjun. Naray, Snaplin. MBS Junjun. Ana lang si Diaz Mukirit. Daniel. Bisin niya sa ilang mayor, Daniel. Ana sila magpag-abot ni mo sa tunga. Sige. Sugaton ko sa nga. Basta way mulihok ninyo. Paabot mo sa kong sinyas. Unsay tuyo mo na ka, kusa? Ang kalinaw may akong gitinguha alang sa itong mga tao, kusa. Ingon man unsa ba ko, kusa? May problema ba sa atong mga tao? Doon na. Ug dili mahimong ako na kining katulgan. Ug labaw ng dili ko kining mahimong palabihan. Gipatawag ko kining mitinga. Kaya nasayod ko. Nga wa ka mahibaw nini. Isulti kon unsa ang problema. Andam kong maminaw nimo, kusa. Salamat kung mao ka na, kusa. Usa sa kong tao. Gibuhatan og dili maayo sa mga tao. Usa ka linuog nga buhat. Usa ka buhat nga kaniadto pa. Dugay ko nang gipapas din sa maximum security compound. Pipila sa mga tao ang mipanamastama sa kung usa ka sakop. Ilang gilapas ang balaod ta dinhi. Busa angay lang nga masilutan sila. Kusa, sayod kagyod, unsa ko kasuporta sa imong mga balao din eh. Gitahod ka na mo isip mo ilabaw sa tanang mga mayor din sa sila. Salamat kung mao ka na. Kinsa sa kong mga tao ang may pasipa sa imong sakop. O giunsa siya pagbaboy sa kong mga tao. Dadades John. John. Kuya, Nakaw. Dool na dito, kitawag ang Daniel. madlok mo ko, kuya. Iyo kadlok. Nas Daniel. Dili ganiya pasagdan. Sige na. Lakaw na. Nagpaabot siya mo. Kuya, Lakaw na. Wala kita kadlok. Sige na.
Ayaw kadlok, Tutoy. Isulti ang unsay na hitabo nimo. Siyas John ko sa bagong pasok. Ug tungod siyang kabag-o ug kabatanon, gimurstiya sa imong mga tao. Nakaila ka ba, John, kinsa sa akong mga tao ang nagbinuang nimo? Sultihi ko! Kay pakitoon ko ikaw kung unsaon ko pagdisiplina ang akong tao. Sulti, John. Kinsa sila, John? Sulti. Giunsa kanila. Sultihi siya. Mo ka nagibuhat sa mga tao, Kusa. Mga litse ni mga tawana. Gigubagyo nila ang kasabutan. Gilapas nila ang balao din sa soda. Kinsa sila? Kuno sila kabuok. May nakaila nila. Sila kuno si Kirat, si Paki, ug si Boy Tanga. Wa pa gyud ay mag-usap ng mga animal. Padula dili sila si Kirat, si Paki ug si Boy Tanga. Padula sila! Wa oray mo lihok ninyo. Pasagdan ora sila. Naas Daniel. Nahibaw na ko kung unsay may tabo. Oh, dili na utang magagubot ang duha ka grupo. Niya silang tulo, Kusa. Mau pa kinay mga tawhana ang nagpinuang nimo, Junjun. Sulti, John. Sila ba? Oo, sila. Pagkasalbayas na. Karon, unsay gusto mong mahitabo ani mga tawhana, Kusa? Gusto kong dadon ko sila sa musila. Kami na ang musilot nila. Kaya ano? Nagtuo mo? Nagunanhe mo na ako? Dili na mo patyon? Patay lang gihapon mo mga buanga mo. Pero dito mo nakahimog sa... Busa! Si Daniel na ibahala ninyo. Kamu na ibahala ng tulo, Kusa. Itugyan ko na sila nimo. Salamat, Kusa. Mao ninyong buhat kaniadto. Pero gipasaylo tag gihapon mo. Pero tungod sa inyong biga, miusab gihapon mo. Wala ba midalaw sa buha ko ng mga sabagot? Midalaw doa ba tabi? Parang nagkanahon na. Gusto na! Gusto na. Sige. Higtin ninyo ilang mga tel. Ug bitaya sila nga pinatuwad. Patay mong tulo karon. Hilom. Sige mong ingon din na mausap. Pero mga bigaon mong dako. Isang lalaki, yung giyapong birahan. Aw, malas mo. Makaihigin mo ron sa inyong kalsones mga buhanga mo. Sige, napangayin niyo kigot ang kail. Aron bitayon si Babaw. Liyok na mo! Junjun. De dos por dos. Ikaw mo'y unang mahapos. Ihurot ang tanan mong kalagot ang mga tawana. Kung mahimo, balia kining kahoy nga 2x2 diha silang lawas. Wa kay tulumagon. Sagot ka, Junjun. Gipakuyawan ko ninyo ganina, Daniel. Sorry kayo nga wa ko ikaw pa'y bawa rin. Misurok lang may nga kung dugo tungos kalagot. Kaya nga no, unsa pa din natabo, ha? Gipakayon ko magrayot mo. Usa na sa kong gilikayan nga may tabuwa rin. Pero gipapangandam ko lang ako mga tao. Kaya basig mulaban nila ang ilang mayor. Nangandam sa may ganina. Kung may nahitabo pagkagubot, mapugos ko pag gamit sa ako mga tao. Pero sa diha nakita, tika, gibati ko ang kampante sa mahitabo.
Gusto ko lang mahitabo, sir. Nga, mupatigbabaw gyapon ang kalinaw din sa sod. Taas ng panahon nga nagbalinaw na din sa sod. Ug di na ko buot nga masubli pa ang mga nanghitabo kaniadto. Salamat, Daniel. Di man hapit ka na makagawas din. Pila lang kaadlaw, maklaya ka na. Busa matngunig yun ang imong kagalingon. Makagawas ka ra. Daniel, salamat ha. Nakabawas ko tumatawa na. Junjun, sa sunod ayaw pagbiya din sa itong teritoryo nga wakay kauban. Pauban sa itong mga tao, kay pagkumpiyansa. Ayaw pagbiya sa grupo. Ayaw pag-inusara. Kaya wala niya magkatabang nimo kung doon ay magbinuwang. Nagkasabot ka. Oh, Daniel. Kinahanglan nga makatun ka sa mga angay nimong lihok kung din sa sodo. Lahi na din ikumpara nimo sa gawas. Dinhi na atanan. Tanang klases mga kriminal. O sa pagkaton sa imong mga lihok din kay moabot niya ang mga adlaw nga wala ko. Daniel. Pasig dahil ako nimo makita din wala na makalaban nimo. Kay asa ka man di ay, Daniel? Pila na lang kadlaw. Makalaya na ko. O sa ikaw, pag binutanan, makalaya ka lang. Daniel! Baloy, Sila si Baki, si Kirat o si Bitanga. Patay na. usa. Basig kita pasangilan na itong mawin na patay. Wala ba ito na itong pati ang tulo? Kun mao, kinsa mo nang ipatay nila? Kinsa baloy? May bao, Daniel. Basta kay pagkaton na mga itong tulo sa ilang silda. Buhi pa sila, gidawat silang mayor. Dili mo, dili kita ang nagpatay sa tulo. Bay, nabala ka ko anong sitwasyon na. Nabala ka ko anong para ni mo. Nga no? Gumagawas ako ka rin Pila lang ka daw, makalaya ka na. Pero nga ako, ikaw may mapasangin lang nga mawin nagpatay sa tulo. Bay, dinhibi ato sa atong silda. Dirito gibunalan ng tulo. Dirito sila gitakal. Unya, ikaw mo niya mapasangin lang. Mapalo, mo pagawas. Basig, dili ka na niya noon makalaya tungkol ng tulong na kitang patay. Anong namatay man? Nadako pa man tong buhi ang tulo. Kinsa makaan nagpatay? Wa kay angin kabalakan, Daniel. Miangko na ang mayor sa Sputnik nga sila ra ang mitrabaho niadto. Kay dili sila buot nga masagulan og mga tawo nga sama nila. Mao ba warin? Sa ato pa sila ang mipatay nila ni Baki, ni Kirat, o ni Buytanga. Misulti na ko ang ilang mayor. Nga sa dihang gihatod sila dito, itiwasan nila ang pagdisiplina. O wa tingali paggunta sa takal nila dito, maong namatay ang tulo. Di pagkain kong ako na mapasanginan na to. Salamat taon. Padre, yara ni mong kape. Oh, salamat kayo, Rosario. Oh, nindot kayong sugaton ang kabuntagon. Laing adlaw milagro sa atong kinabuhi ang gihatag nato sa Dios. Busa angay natong pasalamatan ang Ginoo nining laing adlaw nga gihatag niya kanato. Tinuod yun ka, Dre. Usagid ni kamilagro alang nato. Magpasalamat kita nga nakamatapat ka. Ang uban, diretso na. Dili na makamata. Mao nga, usagid ni kamilagro nga gihatag ka nato sa Ginoo, Dre. Oh, Dre, kang kinsa man ang sakyanan? Nay, kanot. Kinsa may gihunungan ang nasakyanan? Ambot lang ka, Dre. Awara ko. Ay, businahan man tak. Kita-kita nga lituyo, ano? Mayong buntag ninyo diha. Wahala, ang mayor na italot. Mayong buntag ninyo diha. Mayor, ang babae nga gwapa, Mayor, ay. Kitong imong nataypan. Itong naagian na ito makausa, Mayor ba? Nainumdum ko. Ni Armanda siya din sa kumbinto. Uy, nanood ba ng duha, Mayor? Ang babae ikaw ba ng driver ni Padre Miguel? Sige lang. May adlaw ra. Maako ra na. Larga na.
Noy Kanot? Tuwa na re, ito, milarga na. Sila rin ito si Mayor. Bago na sa day silag sakyanan? Ay, sige, magna sila bago. Mura na si Chibo dayo, sige bago sapatos. Mura na sila, nag-ilis lang sinina. Pida, kurtahan yun. Kurtahan ko lang. Pida. Isa ba inyong gilili niya kanot, ha, Sarah? Oy, Dre. Sila si Mayor, Dre. Sila gito ito. Oo. O, nakita mo nila dito sa gawa sa may mga tanom ba? Abi na mo, lain to. Kami mangguday ilang tanaw. Yan na nga, pagkatahura na mo. Nahadlog ko tao sa Sarah kay murag laim kay tinanawan ng Mayor. Unsa? Nahadlo ko ganiha, Padre, uy. Unsa? Lain kayo tinanawan ako ang mayor ganiha. Maotong nanood na lang mi si Noy Kanot. Sarah, sa sunod kung muduol nimo ang mayor, o kung sumagay ni ihatag niya nimo, ayaw gayod pagdawat, ha? Ayaw pagkumpiyansa. Ay ba si may dautan ning plano nimo kanang mayora? Ha? Sakto tong gisulti ni Padre Miguel ni Muday. Ayaw gyud pagkumpiyansaan ng mayura. Kay daghan ra ba kog nadawat nga mga tabi. Nga kanang mayura salbahis kay na. Daghan nag mga babae nga gibiktimaan na. Himabay man kay na. Mao ba na? Na day. Basta maibgan lagi anang mayura. Luoy kaayo. Ako god kuyawan gud ko. Ha? Wa ta mahibaw basig na ibog na nako. Unya ipakidnap ko. Unya dadon ko sa kalawak. Unya adto ko didto pahimuslan ang akong pagkababay. Na unsaon na lang. Di ra bagid ko ka maumupalipad. Pugson unya ko. Na lain ra ba kog mao ipugson. Mura kog mahagit. Pareha atong akong uyab sa una day nga iya kong gilogos. Unya nang misukol ka? Misokol oy. Unya? Iya kong gigakos. Aw, gigakusan na ko si Pilo. Pilo? Oh God, akong uyab sa una. Iya kong gilogos day oy. Iya kong giromansa. Unya nang misukol ka? Ay, misukol oy. Ako sa siyang giromansa. Unsa? Oo, romansa siya na ko. Romansa sad ko. Self-defense man tong ako. Oh. Unya nang? Aw, resulta. Namabdos noon ko. Namabdos ka? Oo. Kunwa pa na ko gamita ang akong self-defense, way siguro gipatay na ko adto. May gani, may nakatunan kong self-defense. Bolot noon. Ay. Aris ako nang, oy. Oh, day. Walk out man. Asa ka, day? Wa pa man kumamagong story ni mo, day. Taas pa kayo to, day. Manghugas pa ko sa plato, nang. Hala, no. Hakbaya, oy. Wa pa gani kumahuman, gibiyaan naman lang ko. Oy. Wa ka to siya mituo sa akong gisulti. Pastilan. Dili man mo tuo sa akong self-defense. Ato na ta kanot. Wala tayo nalintan, Re. Wa na. Ikaw, ang atong gamit para sa misa. Di na tanan, Re. Ala, tana. Kay alas 10 ra ba ang ilang giingon ka pamisa nila dito. Oh. Okay, Re. Okay, sige na. Ato na ta. Re. May gawas ng ilang sakyan, sir. Sige. Sundin ninyo kung asa sila. Pero paghuwat mo sa akong mando. Okay, Mayor. Sige, bye. Ito na. Ito na. Milabayin sila. Milabayin sila, Billy Boy. Ay, sila na to. Kita. Nagstarbay ta din eh. Wa sila magtuong nga kita ang sakayan ng autong po. Nga tinted. Bag-o gini sakyanan na lang nila. Wa sila kay bao, nga kita rin ang sakay. Sige, sundin na. Basig mawa sila sa atong pananaw. Okay. Ayaw lang kayo, padol eh. Aron dili makahalata. Re, gikan dito sa atong atuan, asa patol, Re. Mamauli na ta kanot. Wa naman tay palitunon. So, gikan dito, manguli lang ta diretso. Re. Re. Kaning, nakabantay ka ng nasa tong lawyer, Re. Ha? Kay, nga naman. Murag ganiha ramang gina nagsunod-sunod na to. Mao ba?
Murag karon pa man ko magkakitaan ng auto ha. Kinsa makay-sakay ana? Wasa ko kibaw rin. Sige. Liko ko no anang may iskin na suna. Iliko kanot. Sige. Sundin lang yun, bisag asa sila paingon. Kay mao'y mando ni Mayor Mateo. Magpaabot ta sa mando ni Mayor. Kung moingon siya nga patyo na to, ano pare ha? O dili na siya makaabot pa sa iyang destinasyon. Ipabulot sila o burot. Nagkamatikot sila na ito nga atos lang sundan. Animal. Ngita gigutob na lang siya karong adlaw na. Sige, sundi. Paduli. Kay atong paarakan ang lagisakyan. Paduli! Ay! Ay, animal kamaki! Nang break ka mo kalit! Sakitas kong suwang animal ka. Kuanggol ka. Ha? Kuanggol ka? Ipabulutin mo niya. Kalit yung gibrikan mo. Pinakalit kayo mo angat ha. Yan naman to, ha? Biliboy, ang angog di ko mo break, Biliboy. Tanawag, di sila hunong o. Presintos kapulisan. Nagkamatikot sila nga atos lang sundan, Biliboy. Huwag mo lang bisumbong sa pulis. Animal backing. Sa pang ipaabot ni mo, backing na. Musibad na tangan eh. Pagdali! Magagawa nga mo. Dali na nakabaking pa rin. Kinsa makay-sakay ato? May kidudahan ako rin. Unsa man kanon? Mga dautan tuntuhan na. Mga dautan, I'm sure. Sige na. Magpadayon na ta sa atong destinasyon. May gani kay nakikita tag presintos kapulisan. Sige na kanot, larga na. Okay. Asa si Mateo? Ha? Asa na sad katong panuway? Moabot gani, ing na nga naara ko sa kwarto, ha? Ma'am. Mayor, pagsunod. Tama nga inutil ninyo. Buiset. Kagawasan. Daniel Gonzilio, alias Pretty Boy. Laya ka na. Bay, Daniel! Bay! Laya ka na, bay! Nakagawas na yung kamay! Bay? Ano mo lang magulanon ka man? Mauna na mo gipaabot, bay. Ang adlaw sa imong paglaya. Gawas nun ka na, bay, Daniel. Mingawon ko ninyo din eh, Buloy. Kamu nga ko mga sakop. Bay, kaya may kung naunaan din eh, bay. Ikaw, ang imong kaugalingon. Gawas nun ka na. Busa mauna niya ang panahon nga musubang na ang bagong adlaw sa imong kinabuhi. Di ara ang imong mga papers, Daniel. Ang imong release papers. Kompleto na ka na. Ako na ka nang gipirmahan. Sir, Milampos ka, Daniel. Naragpasan mo ang mga pagsuway din ni Sol sa Bilibid. Sol sa taas ka panahon na nagsilbi ka sa imong silot. Milampos ka. So, congratulations. salamat, Warden. Ug usa ka sa nakatabang na kong dako. Gitabangan ko nimo nga magkamubo ang akong sentensya. Tungod kay nakita nako nga nagbinuutan ka din sa sod. Ug dako kay kag natabang din sa bilangguan. Busa angay lang nga tabangan na ka nga makalaya dayon. Sayang man nga mawad ang kong tao nga kasalingan din sa sod. Pero angay lang nga may tabo kinin nimo. You deserve it. Karon, laya ka na. Dili ako gusto nga makakita pa nimo din sa sod. Ayaw ko pala ka. Kung magkinahanglan ka sa akong tabang dito sa gawas, sangpital ko, tawagi ko, andam ko sa pagtabang nimo. Salamat, sir. Bay, Daniel. Bay, ready na rin imong mga gamit, bay. Amo nang giandam. Salamat ninyo. Bay. Doaw-doawan nga taon may nga ni bay, ha? Mingaon man yun minim. Ay kabala ka, Buloy. Dili ta mo mahimong kalimtan. Pag binutan lang, pabuton na kas gawas. Pero sa dili pa kumubiya din eh, tapukas na. Gusto ko makiksulti na lang tanan.
ang dinhilang sa aton silda bay? O bali, ang dinilang. Salamat ngayon gipatalinghugan ang akong hangyo. Gitapok ta mo. Dili aron manamilit ninyo. Dili ka mo biya bay? Baloy, sakit alang ako ang puong panamilit. Tugod kay makita paghihapon ta ninyo. Kundi man din sa sod, dito sa gawas. Kapando na lang ko ihangyo ninyo. Gusto na ako nga sa akong pagbiya, doon na mo'y tao nga ipuli ninyo sa kundapit. Kanang tao nga kasaligan, nga mo'y muda sa inyong tingog. Kung kinsa man ang akong itudlo ninyo, hinaot nga inyo siyang suputahan. Kaya kining maong obligasyon, dili ni makaya sa salang katao. Nagkinahanglan kini sa inyong suporta sama sa inyong gibuhat nako. Salamat sa inyong pagsuporta ug pagsalig nako isip nga mo inyong leader dinhi sa sud. Dili ko kini kalimtan. Malinaw na ang maximum security compound. Hinaot nga inyo kining mamintinar. Padayon na kini ninyo. Ug makasalig mo, naan ninyo ang suporta ni Warden. Ang mga house rules, paliguan ninyo. Kay mao kini Yahweh aron pagmintin sa kalinaw dinhi sa sud. Mga kakusa, mo'y gusto ko nga ngipuli ninyo sa kong dapit. Mao si Baloy. Daniel? Si Baloy, pinangga ni Warden. Busa may simpatiya ka mo, gikan ni Warden. Tabangi lang ninyo si Baloy. Ayaw ninyo siya pasagdi. Ibo-bo kaniya ang tanan ninyong suporta, ang tanan ninyong pagsalig, ang respeto. Kung sa kadako ang inyong pagsalig nako, ang inyong pagsuporta nako, mausap ang buhatan ninyo kang Baloy. Si Baloy na yung bago ato lideron, si Baloy. Bakalaon ba ko ninyo nga inyong tumanon ang akong hangyo? Away problema na. Mayor, butan is Baloy. Pagkabangon sa isog po ni, bisag gamay. Pagkamay-kamay na lang. Tinood na. Gamay man tuod si Baloy. Pero dako kining akong gisangon niya. Ug nahibaw ko nga makaya kini niya. Basta naalam mo kanunay siyang kiliran. Timan ni, way mo daog-daog ninyo, bisan kinsa. Way mo daog-daog ninyo din basta maghiusa lang mo. Magtinabangay lang mo. Hinaot nga inyong patalinghugan nga kung gitugo ninyo. Matuman na dinel, Mayor! Dagang salamat. Salamat, Diyos ko. Magkalaya na gito. Daghang kay salamat. Nang Rosario, wa pa mabalik si Padre nang? Wa pa man, day. Wa pa man ang sakyanan. Madugay pa to siya nang? Nga naman tadi ay, day. Naamang ko'y magpamisa para sa patay. Karong mang uto ilubong. O kang schedule sa pamisa, karong alas 12. Ni na to sila ron, oy. Sayo pa man sad. Ni na to sila padungan, he. Sige nang. Anda mo lang ako daan ang mga gamit alang sa misa. Sige, day, Sara. Kining nang, muabot gani si Padre ba? Ing napalihog ha nga, manangit ko niya nga muduaw ko sa lubong ni nanay. Way problema na, day. Dili to mo balibad si Padre. Unsa man, kuyugan ta ka nga to sementeryo? Okay ra ni mo na? Ay, okay na, uy. Muduaw sad ko sa lubong sa akong mga mahal sa kinabuhi nga migrahe na dito. Unsa? Ug pa pamuabot ng gisakyan akong barko. Mulaos ko nga to sa San Jose. Gimingon ko ni Padre Miguel ug sa akong inahan. Kumusta na ka sa nanay? Kumusta na ka sila? Makaila pa ba ka sila nako? May ganit kagipabahunan kong Warden ng gaming kwarta. Igo-igoon ko lang ni. Uy, hala. Wa man din ni masirhi ang pultahan. Nalimtan tingali ning sira ni ng Rosario. Oh, unsa man to?
Murag may tao nga miliyat agi sa bintana. Kawatan ka to. Bukaw na ko si Padre Miguel. Sultihan akong may nakasuda. Kinsa man ka to. Kawatan gid ka to. Diyan ako sa kwarto ni Padre Miguel. Tuktukon ako. Padre? Padre Miguel! Di maning pultahan. Padre! May... Oh! Ah! Padre! Padre Miguel! Padre Miguel! Padre! Day, di Sara. Day, uy, di Sara. Padre! Day! Day! Uy! Day! Nagdam ko man ni siya! Uy! Day, Sara! Day! Nang Rosario! Day! Nagdamgo ka! Nang si Padre Miguel! Ha? Kalahin sa akong damgo nang! Oy, agad dihat magkuha kong tubig. Diha ka lang. Relax. Sige pa. Hotdan ang usa ka baso. Salamat nang. Okay. Relax mo una-una. Hanggang na. Sige pa, Day. Sige pa. Inhale. Unya. Exhale. Nan karon. Sultihi ko. Ang sa imong gidamgo. Naunsa si Padre Miguel sa imong damgo. Lain na nang uy. Nakita man ko sa akong damgo nga abli ang pultahan. Nagtuo kong nalimtan ni Mugsira. Mautong ako untang sirhan. Pero may nakita kong tao nga may ambak diya sa bintana nang dili na maklaro kay ngit-ngit man. Pero tao gito. Nagtuo kong kawatan to. Mautong miadto ko sa kwarto ni Padre Miguel aron ako unta siyang pahibawon. Pag-abot ako sa iyang kwarto, naibong ko nga nung abli iyang kwarto. Ako siyang gisud. O pagsuod na ako. Nakita na ako siya nga nagbuyo diya sa sahog sa iyang kwarto. Nabulit sa daghang dugo. Hasta na. Igo na, hasta na. Damgo na. Matod pa sa mga katigwangan nga kanang damgo, binali ang mahitabuan na. So, di na, tinuod nga mahitabo na. Busaya paghilak. Dali na. Mga tuog na tagbalik. Dali na. Uy, buang nga. Nagkatuwa na ko kayo. Idunggo na madaling barko akong sakyan. Magkita na ni nanay. Kung di Padre Miguel. Pagpagdako na yung kausaban sa syudad. Dagko na kayo mga building. May mga titayan na. Abi na kung ang sapa rin butang ng titayan. Hasta sa degrasada. Huwag ko magtuong magkagawas pa ko. Huwag gini ko pasagdis, Ginoo. At ko sunahan. Ato kong sakay og sakinan para sa among lungsod. Sige, inom mo! Watay lang ka ron. Nagpabilib pa si Mayor. Adto na siya siyang opisina. Sa ito ba, Biliboy? Makatutoy na tanig mayo ron. Oo! Inom mo riya. Order lang mo. Ako rin bala. Mamalig mo, Biliboy. May chicks yun eh. Ha? Unsay wa? Kana di ay. Kanang tindira. Imo nga, ano ba na? Kamanga hanggaw yun ini. Hanggaw yun kayo mo. Sige lang. Ganahan ko rin kay hindot yan pwesto. Gawas pa. Ato ning teritoryo din Why makaalma na to? Mas nindot mag-yun ka doon ay chicks, Biliboy. Dami mag-yun na samtang mag-inom ta. Doon na tayo huwap-huwap. Doon na sa tayo kot-kuoton. Mga hanggaw. Aw, pangita mo diha. Pangatang mo diha na ay mga agi. Tada din Unay mi direk ber be.
Bebe, ato ning hubuon, ha? Mayor, oy. Basig may musod na ni Mayor. Makita ta. Ay naunsa ka baya. Way musod ni kung dili ko muingol nga sud. Ako kay mayor. Mao nga, ayaw ka balaka. Basta ka ha. Kadtong gipangayo mo na kong kwintas nga may diamond. Ako na tong napalit. Tuwas akong kwarto. Tinuod ka. Ulagi. Maumunti akong saad ni mo. Bibi. Kakilok sa daan na imong bungot, Yor. Mauling magdagbida. Ganahan lagi ka ni awa. Kakilok yun, Mayor. Oy. Kaletse. Kasamukan ba ni? Kinsa na? Ako ni, Mateo. Patay, si Ma'am. Mateo, sa ba? Nga nung nanilado ka pa niya? Ablihin ko nun yung puntahan. Ay, paghuwat! Kainatay biya ni. Mayor, asa mo ko ani tago? Anay kartong diya skilid. Ha? Masudi ka na. Tago diya, dali. Ha? Hindi maling tawhana. Natingali ni kitaguan sa suod. Ha, karon lang doon ka. Mateo! Mateo, isa ba? Ablihin yung puntahan! Mateo! Ay, kasamukan ba ni mo? Natugo yati. Natuhog sa imong mata? Kada kong sigaan ang imong mga mata? Bisag siga na ni. Siga ning daan. May gitaguan ka na sa suod, no? Pagkawasan na! Pagkawasan na! Usapan niya, Lourdes, hoy! Hoy! Shh! In town! Opisina ni, ha? Ayaw diya pag-iskandalo. Ha! May skandalo kita, Mateo, kung dili na ni mo pagawason di hangi mo babae! Pagawasan na! Ay, kinsa may tao ya akong paggawason, uy! Wa may laing tao din, hi! Ako raman! Wow, bitaw! Be, makitaan ko gani na ron. Sige unang makatilawan ng pistola nga akong da! Hilom diya, oy! Ala, sige! Talawa diya nga ka may makita. Ha? Nya humani mong siksik di, ha? Layas na yun, ha? Pahawa din, hi! Pahawa din sa opisina! Ha, sige! Siksika na diya pa lang! Oo, bitaw! Ay, doon lang sa karton akong gitaguan sa kong sekretarya. Masakpan man ka ni. Sabay! Mamita na, Piliboy! Puwasan ta din nila. Ahakin ninyo eh. Ahakin kayo mo. Sige, mamalin ta. Iwason talan ng butilya nga atong gikuptan. Utas na ninyo. Asa mo ta mamalin? Aw, adto kas kagag-chicks para malingaw ta ba? Babayar may klipa yun. Pida yun ninyo oy. Kamu no? Kamu nga, hangul yun ninyo babae oy. Asa mo kung babae ron nga sirado pa marong mga bar. Ay, kung ingnang mamukaw ta. Aw, pamukaw na to, Piliboy. Kita ko yung hari din. Dili lagi palag tagyas bar. Kailang na nato. Ay, sige, mamalin ta. Ahakin ninyo eh. Sige, utong trimir. Dayon, mamalhin ta. Olya, unsa naman? Natagbaw na ka, ha? Kung wa pag ka matagbaw, hala, sige. Tamang dito kisame. Basi may makita kaliddo. O sa may soda ng karton? Ay. Unsay soda ng karton? Ha? Hoy! Nanuwa magkabutingog diha? Ayaw naghilabti, oy. Kay mabuak ang soda na. Dili na para ato. Dili para ato. Sa kangurasa mahuman din he. Ay, Lourdes. Lakaw taon dito, eh, kung nasa ka paingon. Ayaw kong samuka din sa kong trabaho. Bantay bitaw ka ha? Masakpan ko lang na, Mateo. Duhagin mong iluyong! Ha? Tanawa mo na ako! Ha? Mga himantayon! Hala, sige. Ay, gawas na diya. Wa na nga akong asawa. Nanguspad ka man ko diha. Dili na ko kabalog. Bangas ka, nakuyapan! Doon ko sa mong nagsod. Ang lungsod diit kong magdako. Magkita na ginig si nanay. Magsipad rin kayo. Kumusta na ka sila? Isa ka pala ako sa Nose! Anil tahan, taga-sospitado! Muna din Saan sila din eh? Eh, magsuto, palala ka doon!
pre, huwag manahog! Ha? Manaw ko. Ay, isa. Manaw ko. Sorry. Anira ko. Mao na niya sa Jose. Nangausap naman ang purmas mga bahay din eh. Murag maglisod akong dumdum sa amo. Gusto. Mulaos ko nga to sa simbahan. Pero, si Padre Miguel, siya pa ba kagihapon ang pura paroko din eh. Suwayan na akong adto sa simbahan. May kinahimisa. Si Padre Miguel baka ni nagmisa. Musugod ko sa simbahan. Itambog ko sa misa. Lawas ni Kristo. Lawas ni Kristo. Amin. Lawas ni... ang iyang mga mata. Murag may nahinamduman ko. Lawas ni Kristo. Amin, Padre Miguel. Daniel? Sa ako nang tingali itong hunahuna. Pero kalain sa akong gibate. Huwag akong kasapot. Maurag siya, Gyud. Ang iyang mga mata. Sorry. Lawas ni Kristo. Amen. Pagampo alang sa mga masakiton. Makagagahom og tunhay nga Dios, kaluwasan nga dayon sa mga nagtuo kanimo. Patalinghugi kami nga naghangyo sa panabang sa imong kaluoy. Alang sa imong mga sakop nga masakiton. Aron human sila mahibalik sa maayong panglawas, magapasalamat unta sila kanimo. Kini among gipangayo, pinaagi ni Ginoong Hesukristo nga imong bugtong anak, buhi ug hari uban kanimo ug sa Espiritu Santo. Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Magampo kita. O Ginoo, dinhi sa pagkalawat nga imong gihatag kanamo, imong gibag-o among kinabuhi, pinaagi sa imong espiritu kami sa pag-alagad kanimo. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Manalangin kaninyo ang Amahan, ang Anak, ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang santos nga misa, panglakaw kamo ug dad-o nato ang gugma ug kalinaw ni Kristo. Salamat sa Diyos. Asa na katong mga tao? Murag nakapahinundong siya nako kang Daniel. Asan makato siya? Dili gid tingali to siya. Sa ako lang gid tingali pong hunahuna. Adre, Oh, ito na kayo gipangita, Adre. Isa yung gipangita, Pads. wa Rosario. Sige, mo pahuway una kong ngari sa akong kwarto. Nga naman to si Padre. Sa ganiya pag to siya, muragwa mahimutang. Naaka siya problema. Nakakita ko siyang reaksyon. Muresag na hingang nakakita na ako. Pero naibaw kong nagduduha pa siya kung ako bagid ang niya nakita. Surpresahon ko lang siya. Igo na nga naibaw ko nga napari siya. Siya paghapon ang kura-paro ko din sa San Jose. Mubalik lang niya ko ni mo, Padre Miguel. Magkikita ko na ako kang... Hoy! Sama ka! Grambo kang nagakaw? Pagsulti paligis ka daw! Kay paligsan ka na! Nanganaog sila. Ikaw ba? Gandang hirap malaga? Pagsulti gusto ka lang pagkamatay, ha? Pagsulti! Ibangagan ka na lang ng imong atang! Sorry kayo ninyo, sir. Sa ilo ako. Sa sunod, ayaw pagdanghag, ha?
palag kang idukol ka? Ha? Suman, pausap na! Pausap ka ba? O ba si gusto ka nang bahala sa akong 45? Ha? Kanlugnan ko ni balay mong agdang? Ha? Gusto ka? Ayaw itumong sa kong agtang imong arma, sir. Bubuto na, sir. Oh, mubuto yun iron. Basta dili ka muluhod sa kong atubangan. Saman, muluhod ka o dili? Luhod! Oh, saman, di ka muluhod, ha? Luhod na pa. Luhod pa! Luhod! Wala, makabitang ka na patay ka! Luhod na lang! Ipahanta ka ko tulo. Ha? Dili kapag ani mo luhod, kapiton ko ning gato sa kong armas. O siguro kung mutuasik yun ang utok mo, hanggawa ka! Uno! Dos! Kana? Naaraman di ay na. Muluhod ka man din buhanga ka, padugay-dugay ka! Mayahon naman di ay! Sige! Kakitagan lang tumoy sa kong sapatos. Trapuhi, aron mo sinaw. Kira. O pagkahuman, hagi. Sabot ka. Mas pagkipamot mo. Okay. Trapuhi o hagi, lite! Trapuhi ka na hagi. Kiss! Kayay. Diyos ko, ligo na ako. Hagi na! Dugay na ba? Hagi! Naaraman di ay na! Pero nagtuo kang dili na ko buslutan ni mong agtang! Suway na ito buslot, ha? Suway lang ba, ha? Testingan lang nato dili ba malungag imong agtang aning akong 45, ha? Bip! Piliboy! Kainatay! Wa man din ako mabalahi! Swertiya pa ni mo sa? Swerte ka. Kaya nalimot ko butag ba lang daan ng akong armas. Pero sige lang. Tagaan na tagagpaboron, ha? Pero sa sunod, kung magkatagpo pagbalik nga atong daan, o niya magdanghag ka lang gihapon, aw, dayon nung tanagid ka, ha? Mao nga, ayaw na pagdanghag, ha? Damian imong pusngagan, uy! Ano? Salamat, Diyos ko. Gilugwayan pa ni mo ang akong pailon. Nahadlo ko nga basig dili ko makapugong. Salamat kipatasan mo pa ang akong pailon. Salamat, Diyos ko. Dili ko may mga sayop. Ang hamon kining bahay. Nganong murag ingon sa nagdunot na. Walay tao. Murag ingon sa giabandon na kinibaya. Asa makalis nanay. Nitiguan. Mangutan ako. Tiya, may buntag. Ay, mayong buntag, sad. Unsa may ato? Iya, asa man ang nagpuyo ng baya? Hain, kanang kang pasing. Oo, asam na siya iya. Ay, wa naman si pasing dong. Dugay namang namatay. Ang akong nahibawaan nga sukad ko no nabalin sa Manila ang iyang anak. Katong napreso ba?
nagsige na siya kaguol. Mautong nasakit in taon, gitabangan ganito siya ni Padre Miguel. Gipatsambalan to siya, pero maulag eh. Unsaong naguol man gud siya maayo nga nalayo na ang iyang anak. Mao ba? Kay ngano man di ay dong, kaila mo adtong paseng. Igon sa ka man niya dong. Oh, kon. Sige, salamat na niya. Oy, salan, kalain. Siya nangutana nako, ako yung gitubag. Nyudiyang ako na'y nangutana, wa mo tubag. Hahay, ka-unfair sa datong tawhana, oy. Pero, yun na, kinsa gyud ka hato siya. Day, Sara. Day, may bago na si Padre Miguel. Ha? Wa pa manang. Natuog pa tingali to. Ay, mangutana unta ko kung unsay lutoong sudan ba para sa atong paniod to. Lutuin na lang siyang paborito nang. Utan ng ginaiyang gusto. Nagutan man gud ta gabi eh. Basi gusto siya isda ron ba? Ikaw na lang bahala dito nang, uy. Ang aang na marugin mo tong pukawon. Ah, sige nang. Kaya malimpyo pa ko nga rin sa simbahan. Noy kanot. Kitsa nang gisigihag tanaw ni mo diha, Noy. Ay, kanaban tao ba? May kaniya, mo na siya diha. Basig nag-ampo na siya, Noy. Grabe siya niya magdag-ampo, no? Taas pa mas misa. Di ka na dautan na tuwa na. Murag di tingali, Noy, uy. Kay murag buutan man og naong. Unya, murag magulanon kaayo, Noy. Basig na anay akong problema. Ay, pagkumpiyansa, ha? Akong duulo, Noy. Akong pagkisultihan. Basig may problema ng tawhana. Wala di, pero ayaw pagkumpiyansa ba, ha? Excuse me, sir. Oh, Sorry nga, gidisturbo ta kasi mong pag-ampo, ha? May problema ka, sir? naa si Padre Miguel. Ha? Gusto kong kiksulti niya. Mahimo ba? Magkasulti niyo kaha sila si Daniel o Padre Miguel. Unsay may tabo silang pinag-abot. Hegalaan na yosay pa sa pagpaminaw uban pang mga sumpay na itong suwilanon. Way hilakay, mga matay, mga matay. Ug mo to mga ka-listeners, ang parto. So abang-abang ang anyo abangan pud ang dungkoy no kay ahaw ni puli-pulihon man. Pero malagi paningkamutan sa nako nga mudaog ni akong cellphone. Mag-move na po ko ani ron para lang mudaog ba kay bugat kayo gid kay tugig kapin. Baw tungod siya kung sa kadugayon sa akong cellphone ba mag-anam siya og ka kuan. Mag-anam siya ka low storage pa. Magkuan siguro po og apps ani mag-uninstall kung mga apps ani kay kasi usan is nakabugat ba sa kanang phone memory bitaw. Kinahanglan gid kong mang-delete aning mga apps no kay lisod na kayo hasta ning Shopee biski mao ni gamiton og mangita tag mga baratuhon na deleteon sa ning apps nga Shopee kini mga share it kay bugat yun sa bugat ni sila kanang memory hasta ni sa kanang konsumo og battery power bugat ni sila kini mga share it kanang Shopee nga apps kay kuan mo siya ga update ba nagalihok sab kanunay no? Ang maong apps daghan man yung mga apps nga kusog mo kog power muna angay deleton yun mag-delete ko ron hiniguman ani nya ang yung mga shout out sunod na lang dito ka lisod kayo halanganin makatagaw dito sa kung basa sa inyong mga comment kung na ako'y backup nga cellphone nga dali na magandang ma-screenshot ba kaysa magsuwat-suwat bitaw sakit kis mata na langan po sa oras ni magsuwat-suwat ba so magpasalamat lang ko ninyo no sa tanan nga mga listeners no sa inyong mga komento no nga nalingaw mong paminaw sa mga drama labi na to mga mag-uuma rin nga nag-comment no nga samtang gatrabaho sila ba kalingaw sila paminaw sa mga drama kay malingaw sila ug sa mga OFW nga mao jud ni kauban nila sa pagpanalbaho no kini mga drama salamat kayo ninyong tanan ug kaninyong tanan mga ka-listeners daghang kayong salamat sa pagpaminaw sa mga drama no ug sa pagpaabot pasensya kayo nga madugay-dugay gito no balik-balik na akong explanation ninyo no kay ibalo naman mo sitwasyon no wa may kuryente
Nya apiki pa ta kayo ron, no? Nya ningkamot lang gyapon. Bisan pag apiki, ningkamot gyapon nga maka-upload. Thank you. Mao na to. God bless sa atong tanan mga listeners.